Hey guys, so good morning. Welcome back to my YouTube channel. So guys, ang atong video karon, so nakita ninyo akong palibot na ang atong buhaton karon ma-i-tour tamo sa diri sa bukid, tapos ipakita na ko sa inyo ang mga nindot nga mga view. So guys, karon ipakita na ko sa inyo ang mga nindot nga mga view nga makita diri sa bukid. 3, 2, 1, go! Kita na ko sa inyo ang among payag sa una. Sa katong bata pa mi nga diri mi nag puyo, tapos diri mi nag uma hangtod sa ning dako mi. So guys, karon ipakita na ko sa inyo ang among payag. So guys, dili lang ta mo saka kay basig matunok taglansang. So actually guys, dugay na gid pud ni noon siya tud sa gibiyaan namo. So mao ni diri ang abuhan, tapos dito ang manggira nga dira dapit ang hugas o dira dapit ang sala. Wow, sala. Dito pa tayo higdaan yung sa una. Guys, akong ipakita sa inyo ang kuan, ang atbang sa payag na makita nga view. Guys, makita na to ang fish cage. Zoom na. Ayan guys. Tapos makita po nato diri ang floating cottage. So guys, so sunod nga ako ng mga video, ipakita na ko ang among giumahan dito, mabukid.
tapos dito o sa diri nga bukid, guys, ipakita na ko sa inyo ang among mga tanom nga mga gulay o among bag-o nga payag. So guys, atangin na lang ninyo ang mga sunod nga video nga ako ipakita dira sa nga mga bukid, guys. So guys, kung nag-enjoy mo sa akong video nga akong gipakita nga mga nindot nga mga view, so guys, please na lang ko subscribe, then click the notification bell para ma-notify mo sa akong bag-o nga mga video, mga nindot nga mga view nga makita diri sa bukid. So guys, this is Charles Tams Vlog. See you in my next video.